Ang atong kinabuhi sa yuta daghan tag mga priorities. Isa nini atong pamilya, atong trabaho, atong mga relationships, atong business, ang atong church involvement ug bisan pa atong future. Busy ta sa pagpaningkamot nga ng mga butanga. Ug ang tinuod lisod actually i-balance ang atong kinabuhi na ng mga aspect. Lisod mahimutang faithful nga parent, at the same time faithful ta sa atong work, best na tumahatag sa ato ang career, tungod kay matag aspeto area sa imong kinabuhi sa mga responsibilities mo demand nig time, energy ug sacrifices. Ang time nga gihatag nimo sa imong trabaho, pagkuha na nimog time sa imong pamilya. Ang time nga gihatag nimo sa imong pamilya, pagkuha na nimog time sa imong trabaho. Ang time gihatag nimo sa imong career, sa imong sports, sa imong hobbies, sa imong mga friends, time na nga magamit supposed to be sa imong pamilya o sa imong trabaho. Tanan naga-invest, nagagamit tag time, energy ug sacrifices. Lisod i-balance mo na musugot tag sa dili na alay pipila ka area sa atong life nga responsible ta pero sa uban dili kaayo. Pero ang Bible naghatag og clear nga principle pamaagi nga mahimong mabalance nato tanan sa isa lang ka priority sa imuhang kinabuhi. Dili kinahanglan tanan himuon nimong priority. Nay gusto lang sa Ginoo nga himuon nimong priority nang sa ingon mabalance nato ang atong Christian life at the same time mahimutang responsible sa tanang aspect sa ato ang kinabuhi. Ug mo ni gingon ni Christ sa Matthew 6:33. Ingon niya, "Seek first the kingdom of God." Muni ang principle of first, gusto sa Ginoo siya ang pinaka-priority sa imuhang kinabuhi. Ang kingdom of God, tanan nga mga buluhaton nga related sa ministry sa buluhaton sa Ginoo, part na sa kingdom of God. Ingon din ang Ginoo, unaha, himuha siyang priority, i-commit imong kinabuhi sa buluhaton sa Ginoo, ingon pa din, and His righteousness, tanang pagkamatarong sa Dios. So laktod nga pagkasulti, kung imong i-commit imong kinabuhi diha sa Ginoo, himuon mo siyang priority, ingon siya, all these things shall be added unto you. Na unsa maning these things nga gimension ni Christ? Kung basahon nimo paatras ang mga verses sa Matthew chapter 6 o paatras nga mga chapter sa Bible, diha nimo makita ang concern sa tao. Ingon ang Ginoo, kung imo kong unahon, ihatag o idugang nako tanang concern sa imuhang kinabuhi. Pero nagtuo ko nga dili ni material nga blessing lang. Daghang Christians nga na-disappoint ni nga verse. Kung nagtuo sila nga kung unahon nilang Ginoo, himon silang dato, himon silang arangan nga tao, pero dili ni wa ni nag-focus sa material nga concerns lang. Ang point din ni Christ, kung unahon nimo sa imong kinabuhi, tagaan kanyag kaalam, strength, wisdom, capacity nga imong ma-manage ang tanang aspeto sa imuhang kinabuhi. Kung iunahon nimo sa imong kinabuhi, si bahala sa imong pamilya, sa imong trabaho, sa imong negosyo, sa imong career, sa future, sa imong kabataan ug bisan sa tibuok aspeto sa imuhang kinabuhi. Muni point dinhi ni Jesus Christ. Og naabot pa sa point sa imuhang life nga boring kayo imo ang Christian life, kanabang uga kayo ta, dry, walay something nga interesting ba sa atong paglakaw, pagsunod sa Ginoo. Nganong usahay dili ma-attract ang tao ni Jesus Christ tungod kay una usahay dili attractive ang atong Christian life. Yes, walay something usahay nga makita nila nga interesting sa atong Christian life, munang dili pud sila interesting sa Christ nga imong gina-share ngadto nila. Kay usay kung makita nila nga kung musunod ko nimo nya kung kinabuhi pareha lang nimo kay mo man ay nahitabo pud nimo, and then unsa pay sense kung musunod ko nimo. Naabot ba sa point sa imong life nga nakaingon ka, mura magwalay something special sa Christian life, kay kami bitaw kani akong amigo or amiga di man ni Kristohanon. Pariha lang man mig kinabuhi. Di man ni siya Kristohanon pero murag mas malipayon pa siya kaysa nako.
Kung niabot na sa point sa imong life, unya ni-claim ka nga ikaw Christian, kabalo ka, kana nga klase nga Christian life, dili na committed nga Christian life. Ang Christian life gidesign sa pag-commit. Again, ma-enjoy nimo ang full benefit, ang beauty, ang view sa usa ka tinuod nga follower ni Christ kung imo gyung i-commit og tinud-on ang kinabuhing Kristohanon. 4 years ko nag-eskwela sa seminary. First 2 years nako, di gid ko committed. Eskwela lang ko kay out of curiosity nya lingaw pod ang kinabuhing seminary. Mura mo nas Pinoy Big Brother house, nga nigmata nimo ang naong si imong dormmate imo makita. Tanan mura mo gipreso bitaw nga way sala. And first 2 years di ko committed. Wa ko'y plano magpastor, magleader, magdeacon unsa. Ako lang is pag-stay lang sa seminary, enjoy. Abot og 3rd year, human ko na disgrasya, ni-commit ko sa Ginoo. And dito ko ingon, Lord, tinud-on na gid nako ang calling nimo sa akong kinabuhi. So pag abot na og 3rd year sa seminary, dito ko surrender sa akong life, commit sa akong kinabuhi sa Ginoo. Og honestly, dito nako hinay-hinay nakita unsa gid ay klaro nga direction sa Ginoo sa akong kinabuhi. Dito na ko nakita ang beauty sa pagkakristohanon. Dagan, yes, naman ko yung mga responsibilities before outside sa church ug sulod sa church. Pero nasugod na ko ka-enjoy ang akong Christian life sa dihang ni commit na gyud ko sa Ginoo. Hangtod nga dili nimo tinud-on ang imong kristohanong kinabuhi, wa gi something interesting nga makita nimo og sa ubang tao sa imuhang kinabuhi. Dili powerless ang Ginoo nga dili sa kaskihatag og something changes, something interesting sa imong Christian life. Kay kung si Christ na sa atong kinabuhi, nagi manifestation. Do nagi ebidensya nga naagid sa nagpuyo sa imuhang kinabuhi. O kung wala na nakita sa ubang tao, there must be something wrong with our commitment. Commitment higala igsuon. Now, unsa may mga reason nganong dili ta mo commit good sa Ginoo? Unsay common reasons nganong mahadlok ta mo commit diha sa Ginoo? Unang reason, kulang tag knowledge kinsa si Jesus Christ. Lisod i-commit sa usa ka tawo kung wa ka kaila pagyud kayo niya. Lisod mo tuo, mo salig sa usa ka tawo kung wa pa kay idea kinsa dining tawhana. Nganong nagpasaad-saad man ni nako. Now, tanaw na to ang letter ni Apostle Paul. Si Apostle Paul, isa siya sa mga good testimony example sa usa ka committed gyud nga follower o Christian. O gani sa experience ni Paul, kapila siya gi-persecute, kapila siya nagutman, nahutdag pagkaon, pero nagpabilin siyang faithful sa Ginoo. One time nagsulat siya kang young Timothy, ug mao ni iyang letter kay young Timothy ha. Nakita na to dinhi unsay sikreto ni Paul sa iyang commitment. 2 Timothy 1:12 sa imong Bible, natay Bible din sa screen. For this reason, I also suffer these things. So si Paul ingon siya, well, nagsuffer pud ko. Sa una ako nagpersecute sa mga Christians, karon nahimo na akong Christian, ako na gi-persecute sa mga unbelievers. Nevertheless, I am not ashamed. Kapila gi-persecute si Paul, gipakaulawan si Paul, pero never since gipakaulaw or gikaulaw ni Paul ang ihang faith sa Ginoo. Church, ayaw ikaulaw ang imong Kristohanong kinabuhi. Barog sa imuhang tuhod, ipakita ang bandera ni Christ. Ayaw gyud pagtago-tago sa imong identity kay public na matay si Christ sa ato ang kinabuhi. Ingon dinhi, for I know whom I have believed. Ingon ni Paul, kay balo ko kinsay akong gituohan. And I am persuaded that He is able to keep what I have committed and to Him until that day. So ang reason nga nung si Paul committed sa Ginoo, kaila siya sa iyahang gituuhan. Kung wala kay idea, hangtod nga dili ta mo grow sa understanding nato kay Jesus Christ, magduha-duha gyud kag commit sa imong kinabuhi diha niya. Munang dili pwede Christian lang ta by identity, dapat Christian ta according sa atuang growth. Based sa atong pag-grow, based sa atong pag-commit diha sa Ginoo. Kinsa day si Paul?
Ang first conversion ni Apostol Paul, mo ni unang gi-question gid niya sa diyang na-encounter niya si Christ. Acts chapter 9, verse 4 and verse 5. Tanawa ha. Sa diyang padung si Paul sa pag-persecute sa mga Christians, nagpakita si Christ kang Paul, pinagi sa usa ka hayag, kaayo. Natagak si Paul sa gisakyan nga kabayo, ug mao ni ilang conversation. Verse 4, then he fell to the ground and heard a voice saying to him, Saul, Saul, why are you persecuting me? This time, ang ngalan ni Apostle Paul, Saul pa. Pagka-convert na niya kang Christ, nahimo siyang Paul or Apostle Paul. Nganong gilutos ko nimo Paul, ingon si Christ. Verse 5, and he said, who are you, Lord? Kinsa day ka Ginoo? Sa diyang nakilahan nagmaayo ni Paul, kinsa day si Jesus Christ, wala say duha-duha nga mikumit sa iyang kinabuhi diha sa Ginoo. Daghan sa mga Christians ang wala pagi idea kaayo kinsa si Christ. Ang atong nailhan nang siguro gilansang sa cross 2,000 years ago, gilubong, nabanhaw. Mura man kanay requirement sa salvation, Pastor Jan. Diha lang pud ko taman. Church, kinahanglan ka mo grow. Dapat mutubo ka sa kaalam. Muna natin Sunday school, discipleship natin mga Bible studies. Si Apostle Peter, isa sa mga martyr ni Christ. Si Apostle Peter, isa sa mga nag-sacrifice ang kinabuhi tungod sa iyang commitment sa Ginoo. Gilansang si Apostle Peter, gilansang siya sa cross pabaliktad. Iyang ulo nasa yuta, nasa ubos, iyang tiil nasa babaw. O gipili ni Peter nga mamatay patyon for the sake sa iyang pagbarog sa iyang natun-an diha kay Jesus Christ. Grabe nga commitment. Kabalo mo unsay last words ni Peter days before sa iyang kamatayon? Ang last words ni Apostle Peter sa iyang letter before siya namatay or days before siya namatay nasa 2 Peter 3:17 to 18. Tanawa iyang gingon dinhi. You, therefore, beloved, since you know this beforehand, beware lest you also fall from your own steadfastness, being led away with the error of the wicked. Ingon ni Apostle Peter, pagbantay mo, nga dili mo mawala sa inyong commitment. Base niya, madala mo sa di mao nga pagtudlo sa dautan. Pagbantay mo nga di mo lubad ang inyong commitment diha sa Ginoo. Verse 18, but grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Again, ang sikreto ni Peter nga nung grabe siya ka-committed sa Ginoo, nitubo siya sa kaalam diha kay Christ. Moingon siya, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Hangtod nga dili mo grow ang atong knowledge ni Christ, mabaw lang gyud kaayo ang ato ang commitment sa Ginoo. Ug hangtod nga di mo grow imong commitment sa Ginoo, dili nimo totally ma-enjoy ang promises sa Ginoo sa imong kinabuhi. Tungod kay ang promise sa Ginoo nagdemand nig usa ka totally committed nga Christian life. Ug hangtod nga di ka mo commit sa Ginoo, pabiling question gid gihapon unsa day ang promise sa Ginoo. And usahay dili ta mo commit sa Ginoo tungod kay wala gid nato na realize ang pagkaimportante sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kung importante ang usa ka tawo sa imong kinabuhi, mo commit man ka para niya. Unsaon niyo pagkahibalo nga importante ang usa ka tawo para nimo? Unsaon niyo pagkahibalo nga siya importante kayo sa imong kinabuhi? Sakit usahay hunahunahon nga diha pa biya usahay nato ma-realize ang value, ang importance sa usa ka tawo sa panahon nga kuhaon na siya gikan nato. Nay manginana nga situations. Ako kapila ko naka-realize niya na. Muna kung naamoy best nga time mahatag ninyo, minahal ninyo kinabuhi, samtang lagsik pa siya, ma-appreciate pa niya inyong gipanghatag, halahatagi na. Kay sakit kayo kanang magmahay-mahay na bitaw ta. Ni pasauna unta tung lagsik pa ka, tung buhi pa ka, gidala unta ti ka dinhi, gitagaan unta ti ka dinhi, gipakita unta nako nimo ning mga butanga. Ipakita gina samtang ma-prove pa nimo, ma-feel pa nila nga importante sila sa imuhang kinabuhi. Si Christ
Giunsa nimo pagpa-feel ni Christ nga importante siya sa imuhang kinabuhi? Unsa may imong gibuhat pag-prove nga si Kristo valuable, importante sa imuhang Kristohanong kinabuhi? Siguro wa ta ka-realize kinsa gid si Christ. Unsa gid siya ka importante sa atong kinabuhi, mo nang hangtod karon usahay lisod kay mubuhig commitment para niya. So kinsa man si Christ? Una, si Kristo ang bugtong paglaom sa imuhang kalag gikan sa silot sa sala. He is the only hope of for your soul. Ingon ang John 14:6, ingon ni Christ, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Wa nagilaing paglaom sa imong kalag. May imagine nimo kung si Christ wala namatay sa cross. Kung wala siya nagpalansang sa cross, nabagi paglaom imong kalag. Nabagi chance sa makatungtong kag eternity sa langitnon nga dapit. Kung dili tungod ni Christ, imperno gid tang tanan. Condemnation, judgment ug ang wrath ang deserving sa atong kalag. Pero tungod ni Christ, gitagaan kanyag eternal life, giluwas kanyag gikan sa silot sa sala. Abi nimo kana nga salvation, labaw pa na sa imong pangandoy para sa imong pamilya. Kung naman kay pinakadako nga pangandoy sa imong pamilya, ang salvation sa ilahang kalag, ang kaluwasan sa kalag sa tao. That's the only thing part sa ato ang human nature nga di gyud na mawala, gidesign na sa eternity. Ug kana sa nga salvation naa lang ni Christ, wala nini nga church, wala sa binuhatan sa tao, naa lang tanan ni Christ. So may imagine nimo kung si Christ pa nagtinapulan sa pagpasan sa cross. Kung gibase pa ni Christ sa emotion ang iyahang commitment, dugay na niyang gilamba ang cross, pwede niya pang bunalan ang mga Roman soldiers nga nagbugal-bugal niya. Gani one time pag atubang ni Christ ingon ang mga Roman soldiers, kinsa man ang Jesus nga Nazaret nun. Pag atubang sa Ginoo, nangahayang silang tanan. Ingon ang Bible, anytime pwede siya protektahan sa iyang mga angels. Sa usalang kapamilok ni Christ, pwede niya kuha kinabuhi ang tanang sundalo nga nagbiay-biay niya. Pero ingon ang second or ang Philippians chapter 2 nga nagpaubos si Christ, gipili niya ang pagpaubos, giutong niya tanang kasakit. Tungod kay gusto niya luwason ang imuhang kalag. Nya di ba siya importante di ay sa imong kinabuhi? Siya ang source sa atong eternal life. Ang reason nga nung doon natay paglaom nga makatungtong po og eternity kuyog ang Father, Son, Holy Spirit tungod ni Jesus Christ. Ingon po ng Bible, siya ang ato ang mediator. Siya ay tigpataliwala nato sa Father o sa tao. Tungod di ay ni Christ, ang imong kinabuhi na bridge og balik ngadto sa Father. Og tungod po ni Christ, ang imong mga pag-ampo pwede nang tubagon. Siya ang mediator. Siya ay access nato padulong sa Father. Siya ay reason nganong daghan sa imong mga prayers na answer. Ma-imagine mo kung si Christ mangluod sa imong kinabuhi. Mangluod sa pila ka adlaw. Bisag unsaon nimo tuwad-tuwad sa pag-ampo, hilak diha, whole day ka mag-ampo sa Ginoo, kung si Christ dili mo intercede sa imong prayer, mura ra kag nag-recite og tula. Wa gi unod ang atong pag-ampo hangtod nga dili mo lihok ang Ginoo sa imong kinabuhi. Pero bila kahigayon nato sa gibaliwala, gi-ignore, gi-reject, halos na gani gikalimtan, pero faithful sa nagtubag sa imuhang mga pag-ampo. Pila kay gayon sa nagpaubos para nimo. And dili sa deserving nga ato lang tagaan og mabaw kaayo nga commitment. Si Christ ang only hope para sa imong transformation. Walay laing way nga mabag-o ka higalay suon. Si Christ. Dili ni makabag-o ni nga church kung una sa tanan wa kay personal relationship ni Christ. Ang only hope para imong relatives mahunong sila sa ilang bisyo, sa di maong binuhatan, kabalo ka nga kinsa si Christ. Dad-a sila ni Christ, bag-uhon sila sa Ginoo. Ug bag-uhon pud ka sa Ginoo. So siya ang paglaom sa atong kabag-uhan. Siya ang gipangita pud sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan. Nagtuo ko nga kung majority sa mga katawhan mo surrender ug moduo lang ni Christ, dunay kalinaw sa atong nasod Pilipinas ug bisan pa sa tibuok kalibutan.
So dako kayog part si Christ, tanan nagtuyok diha taliwala ni Christ, tanan nagsugod ni Christ, tanan matapos diha ni Jesus Christ. Siyang unang pulong, siyang katapusang pulong. Gani ang pinaka-center of attraction sa Father si Christ, gihimo tanang butang tungod ni Christ. Ang himaya sa Dios mismo si Christ. Siya ang pinaka-importanting tao sukad sa kasaysayan sa atuang paglungtad. Dapat lang sa tagaan nimo commitment. Dapat nimo sang ilhon og mayo sa imong kinabuhi. So unsaon man nato pag-commit sa atong kinabuhi para sa Ginoo? Unsa man ang commitment, pastor? Unsaon niyo pag-describe ang usa ka committed na Christian life? Kung mo commit ka sa Ginoo, dili kinahanglan mubiya ka sa imong trabaho, mubiya ka sa imong negosyo, mubiya ka sa imong pamilya, mubiya ka sa imong mga responsibilities para lang mo commit sa Ginoo. Dili sa tanang higayon ingon ni ana. Depende sa imong calling, kung gitawag yun ka sa pag-lead, isa ka special nga call, then pwede. Pero nagtuo ko dili sa tanang higayon tungod kay bisan asa nga aspect sa tong kinabuhi, pwede ta mahimong committed gihapon sa Ginoo. So ang pag-commit day nimo sa Ginoo, pasabot niini, once imong i-commit imong kinabuhi ngadto niya, imong gisurrender ang tanang aspect areas imong kinabuhi. Lord, ikaw na'y bahala sa kong pamilya. Lord, ikay bahala sa kong trabaho, ikay bahala sa kong career, sa kong relationship, sa kong future. Ang committed nga Christian life, imong gitugutan nga ang Ginoo mahimaya sulod sa iyong pamilya. Sa unsang way mahimaya ang Ginoo sa tong pamilya? Una, nahimot ang good influence ngadto nila. Ato silang gilid padulong sa Ginoo. Ato silang ginihinig educate diha sa Ginoo. Labaw sa tanan, dad-o nato sila diha sa tiilan sa Ginoo. Daghag way mahimaya ang Ginoo pinagi sa tong pamilya. Sa unsang way i-commit nimo imong trabaho sa Ginoo? Pinagi sa pag tugot nimo nga mahimaya ang Ginoo diha sa imong trabaho. Nako ni baluan, na ilan siyang isa siya ka Christian, so every morning sa ilang trabaho siya ginapalid sa prayer, kay Christian lagi daw siya. Nahimaya ang Ginoo diha nga pamagi. Na may kauban before sa Davao, usa siya ka manager sa San Miguel. Pagka-convert, pag-commit niya sa Ginoo, every month, once a month, ginagather niya iyang mga supervisors, ginapa-Bible study gid niya. Wagi absent. Every month gina siya. Nahimo na mo na pila ka months. Pwede mahimaya ang Ginoo sa imong trabaho sa daghan kayong pamaagi. Once i-commit nimo imong trabaho sa Ginoo, it means nga imong gihimaya ang Ginoo sa imong trabaho. Sa imong career, sa imong sports, kung nakay kauban higala, kauban nimo sa sports, sa imong friends, pwede nimo sila dadon sa Ginoo. Bisan asa nga aspect sa imong kinabuhi, pwede nimo mahimaya ang Ginoo. And once imong i-commit, i-surrender imong kinabuhi sa Ginoo, tanang aspeto sa imong kinabuhi himuon kaniyang responsible. At the same time, mahimo committed imong Christian life. Now, basahon na to ni ingon ni King Solomon, Proverbs 3:5 and 6. Mao ni isa ka description po sa isa ka committed Christian life. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Ayaw pagsalig sa imong kagulingon nga kaalam lang, bisan pagpila ka degree imong naabtan sa kalibutan, ayaw pagsalig sa imong kagulingon kaalam. Ingon ang verse 6, in all your ways acknowledge Him. Unsa man ang ways, tanan nimong decision, tanan nimong plano, tanang aspect sa imong kinabuhi, dapat ginapangayuan nimo nagpermission sa Ginoo. So ang committed di ay nga Christian life, atong gi-commit ang tanang aspeto decision making sa atong kinabuhi. Before ta mohimog decision, mga tag permission, Lord, okay ba ni sa nga plano? Okay ba ni Lord nga tinguha nako in the future? Nagapangayo kag permission, ingon ang Bible, He shall direct your path. Ihatag niya ang tinguha sa imuhang kasing-kasing mga plano nimo. Muna ingon ni Paul, 1 Corinthians 10:31, therefore, whether you eat or drink, or whatever you do, do all to the glory of God. Ingon ni Paul, bisan sa iyong pagkaon o sa iyong pag-inom, himayaa ang Ginoo na ang pagkaon o ang pag-inom mo'y pinaka-basic sa atong kinabuhi.
tanan ta kay balugin mo kaon. Tanan mo kaon ta mo inom putag tubig. Ang point din ni Paul nga bisan sa mga basic sa imuhang kinabuhi, be sure nga nag-glorify ang Ginoo. So ang committed nga Christian life sa tanang aspects sa imong kinabuhi naa kay concern, consciousness kung nalipay ba ang Ginoo ni ana. So nganong kinahanglan nato i-commit ang atong kinabuhi diha sa Ginoo? Ngano man kinahanglan natong i-commit atong kinabuhi sa Ginoo. Number 1, tungod kay ang sikreto sa usa ka malipayon nga pagkinabuhi naa sa pag-commit diha sa Ginoo. Again, ang joyful nga kinabuhi, lahi ang joy, lahi ang happiness. Ang happiness based ni sa outward nga situation. Moapil kag birthday party, happy ka tungod kay naay nakita nga kalingawan. Kung wa nay party, balik na pud ka sa imong kagul-anan. Pero ang joy nagpuyo sa imong kasing-kasing. Bisag asa ka bitbiton unsa nga senaryo sa imong kinabuhi, dili mawala ang kalipay kay nagpuyo ni sa imong kasing-kasing. Ug ang sikreto sa malipayon nga kinabuhi naa sa pag-commit sa Ginoo. Kinsay gusto mahimong malipayon sa iyang kinabuhi? Ang uban gusto rami pastor magmugot rami pirmi. Kinsay gusto magmalipayon silang kinabuhi? Amen. Kay balo ba ka mo nay plano o gusto gid sa Ginoo pod para nimo? John 15:11. Tanawa ha. Dili tinguha sa Ginoo nga kana bitang murag piso nga gilukot atong naong. Ako di jud ko malipayon og naong. Daghang yung ma-offense akong naong kay stricto mga pastor. One time bitaw sa amin nagpractice kog smile. Ay ko mura maglain na akong gibuhat. Naggising-ngisi usay saktong smile no kanang inig welcome sa bisita unsay saktong smile. Nya kana bang di ta katahaan og naong kay sili gitag mugtok. Nagdugay na kog pila ka minuto kog ngisi-ngisi sa salamin na kulbaan ako sa ulingon. Kumurag di naman ni mao. Pero abiro ang joy, yes, mas maayo ang joy ma-express ni sa atong smile. Pero dili tanang mugot nga tao ha, wala nay kalipay. Amen, Brother Rufino? Pareha ra Brother Wing, damayo na ko ni sila, Brother Winford. Now, tanawa, these things, verse 15, John 15:11. These things I have spoken to you, that my joy may remain in you. Ingon ni Christ, gisulti na ko ni, parang akong joy, ang akong kalipay, magpabilin diha ninyo. Unsa pagilingon niya, and that your joy may be full. So gusto de sa Ginoo nga malipayon ang ato ang kinabuhi. Bisag na problema, Pastor John? Yes. Dili ni literal nga bisan pag wa na mo'y kaunon, lipay kay ko, Pastor John, kay wa na may kaunon. Lipay kay ko, Pastor John, kay daghan kay mig bayro nun. Dili na po na sa mao nga kalipay. Mahadlok na po ko kung inaana imuhang reaksyon. Abi nimo, unsa day description sa tao nga malipayon? Unsay description sa usa ka Christian nga dunay joy iyang heart? Ang tao nga dunay joy iyang heart, taliwala sa problema, nagpabiling lig-on. Taliwala sa mga kagubot sa palibot, dunay kalinaw iyahang ma-feel. Ang life, Christian life nga malipayon, dunay excitement sa imong Christian life. Excited ba ka sa imong Christian life? Kana bang inigbuntag, ay Domingo na pod, simba na pod. Diba? Pero kanang Domingo na pod, mamuna la pod is mamaron kung di mo magsimbahan. Manimba mi sa una mga magsuon kay andaman magmigbakos. Wa ba mo andamig bakos mo ni church? Okay ra? Doon na ba excitement atong Christian life? Kana bang doon na ba'y kalipay makig-fellowship sa mga believers? Kay kung pinugos ang atong pakig-fellowship, ay lang po ka-discourage. Pasabot na deep kayo, wa pa kayo nimo na enjoy ang joy nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kabalo ka, atras tagbalik sa verse nga gisulat ni John ha. Unsa may sikreto ni John para makuha niya ang tinuod nga kalipay sa Ginoo? Atras ta John 15 verse 9. Balik ta sa verse 9 gamay. Ingon din ni Christ,
As the Father loved me, I also have loved you. Abide in my love. Now, love, ang best nga description sa love is commitment biya. Love is not an emotion. Ang emotion, nag-usab-usab. Pero ang commitment, despite or in spite sa situation, dunay commitment. Ingon din ni, abide in my love. Pabilin mo sa kong gugma. It means, pabilin mo sa inyong commitment. Keep my commandments. Di ka ka-keep sa commandments sa Ginoo kung dili ka committed diha niya. So, keep my commandments. Obedience. So, si Christ tag-ingon dinhi, pabilin lang mo nga committed dinhi nako. In return, verse 11, these things I have spoken to you so that my joy may remain in you. You see? So, ang committed nga Christian life, dunay kalipay. And gusto sa Ginoo nga mahimong kumplito, puno gyud sa kalipay ang imuhang kinabuhi. Pastor John, dili lagi happy akong Christian life. It is maybe because wala ni mo fully gicommit imong kinabuhi diha sa pagkakristohanon. Ngano kaha ang mga disciples ni commitment sila hangtod sa katapusan nila ang kinabuhi? Nganong sa mga early Christians sa first century, nganong millions sa mga Christian martyr ang mihatag silang kinabuhi sa Ginoo. Gawa sa work sa Holy Spirit tungod kay dunay na feel nila nga satisfaction bisan pa sa paghatag silang kinabuhi diha sa Ginoo. Once mo work ang joy sa Ginoo sa imong kinabuhi, tanang gihimo nimo para sa Ginoo despite sa risk na situation, duna kay fulfillment. Dunay fulfilling nga feeling nga imong ma-feel. Dunay satisfaction nga bisan ang paghatag nimo tubig diha sa buluhaton sa Ginoo, dunay ma-feel nimo nga satisfaction. Once ang joy mo magpuyo sa imong kinabuhi. Munang di gid nato ma-question nganong millions sa mga Christian sa history ang mihatag sa ilang kinabuhi diha sa ministry diha ni Christ tungod kay dunay joy, kontento, malipayon sila sa ilang gibuhat. Muningon ng Bible, precious in the sight of the Lord is the death of His saints. Sa iyang mga katawhan. Now, tanaw na to si Paul o si Silas. Sa time nga si Paul o si Silas, gidakop sila, tungod kay nagsangyaw sila sa Ginoo, gipriso sila, gisulod sila sa pinaka-suok nga bahin sa prisuhan, pinakangit-ngit, gikadina ilang kamot, gikadina ilang tiil. Instead nga manghilak sila, instead nga mag-wild sila, mo nilang gibuhan. Acts 16, 23 to 25. 23, when they had laid many stripes on them, they threw them into prison. Wa lang sila gipriso, gipang bunalan, gipang latigo sila. And commanding the jailer to keep them securely, 24, having received such a charge, he put them into the inner prison and fastened their feet in the stocks. 25. At midnight, Paul and Silas were praying. Nagampo sila, instead nga ma-discourage sila, they were praying and singing hymns to God. So nagampo sila, nya nagkinantahay nun sila. Kabalo mo sila gikanta? Kabalo ko ba sa mga inani? Kanta, pabilin kanunay sa Ginoo. Muna nagpabilin sila. Silang composer ni nga hymn siguro. So nanganta sila, samtang sila kanta sulod sa prisuhan, ngit-ngit, ang mga kaubang prisoners nila naminaw og na-bless sa ilahang mga kanta. Gani kung tanaw nimo ang padayon na story nini, na save bisan pa ang mga kauban nilang piniriso. So yes, taliwala day sa problema kawadon death threat sa kinabuhi ni Paul ug ni Silas sa usa ka committed nga Christian life, pwede nila kantahan ang maong problema. Amen. Mobitaw na ako kadaghan ko naka-witness sa Cebu, sa Davao, doon nagi mga Kristohanon nga taliwala sa mga problema, mura na magwala nila.
Again, ang kinabuhing Kristohanon dili ni free sa mga problem. Ang kinabuhing Kristohanon dili ni kinabuhi nga walay problema, kanabang hapsay kay tan-awon nimong kinabuhi. Di pod puno sa problema ang kinabuhing Kristohanon. One thing na sabtan ako sa kinabuhing Kristohanon, taliwala sa mga pagsulay, doon na kay kalig-on, kalipay, ug kalinaw. Taliwala sa pagsulay. O the more ka mahimong lig-on, malipayon, malinawon sa imong kinabuhi, taliwala sa mga problema, the more makita sa mga tao nga doon nagi Kristo nga naglihok sa imuhang kinabuhi. Ug diha mo sign imong Christian life. Diha mahimo kang kahayag sa ubang tao. Now, isa sa reason pod nga nung kinahanglan nato i-commit atong kinabuhi sa Ginoo tungod kay ang committed nga Christian life mao ni sikreto sa genuine nga transformation. Ang tinuod nga kabag-uhan sa kinabuhi magsugod once totally mo commit ka diha sa Ginoo. Basaw na tong Matthew chapter 4 verse 19. Mao ni ganinang verse atong Sunday school. Sa diyang gitawag ni Christ ang una niyang mga apostles, si Peter, si James, si John, si Andrew. Ingon ni Christ, Matthew 4:19, then he said, "Follow me." Naaning time si Peter ug si James mananagat ni sila. But ni mga James, brother James, no, mga hiligid sa dagat. Mananagat sila, nang limpyo sa silang pukot. Ingon ni Christ, "Follow me." Kabalo mo unsay pasabot ana, isa ni katawag sa commitment. Christian na ni sila, pero ingon ni Christ, sunod mo nako. Himuon tamong mangingisda og tao. Sunod. So ang Christian life di ay gitawag ka sa Ginoo sa pagsunod, sa pag-follow. Lahi ang believer, lahi ang follower ni Christ. You can be a believer for how many years? Pwede na guarantee nga usa na ka faithful follower ni Jesus Christ. Kung si Peter wala mi-follow, walay preacher sa day of Pentecost nga sama ni Peter. Pwede ka mo balibad sa tawag sa Ginoo. Pwede ka magkinabuhi sa imong comfort zone. Pwede pud ka mo go sa tawag sa Ginoo nimo. Ingon ang Ginoo, follow me. Isa ni ka commitment. O gani ang point din ni Christ, 3 years niya gi-train ang iyang mga apostles para sa ministry. Sunod na ako. Hinumdom ko ni Judas Iscariot. Sabi nimo, importante nga sakto ang intention sa tong pagsunod ni Christ. Daghan biya sa mga Christians ang misunod ni Christ kay gusto lang nila ma-blessed ilang kinabuhi. Daghan ang misunod ni Christ kay gusto nila maayo sila sa ilang balatian. Daghan ang misunod ni Christ kay ingon lagi ang preacher nga kung musunod ka ni Christ, madato ka. Daghan ang misunod ni Christ tungod kay di lang sila gusto maimperno, diha lang puntaman. Pero di sila willing mo commit silang kinabuhi sa Ginoo. Si Judas Iscariot, isa sa mga perfect example nga naay wrong intention sa pagsunod ni Christ. Ingon ang Bible nga misunod lang si Judas tungod sa kwarta. Tungod sa kwarta. Now, tan-awon daw nato ang Matthew 26. Naay part din nga gibuking sa Ginoo si Judas. Kay balus ang Ginoo unsay naa sa imong heart, kay balus sa unsay naa sa imong kasing-kasing. Sa Matthew 26 verse 20 to 25, nindot kayong conversation nila dinhi. Malingaw biya ko every time mubasa ko ani nga verse, di na ko ma-imagine unsay naong ni Judas. Verse 20, mo ni ang katapusang panihapon nila uban sa mga disciples kay si Kristo dakpununo naman ani nga panahon. When the evening had come, he sat down with the 12. 21, and as they were eating, he said, "Assuredly, I say to you, one of you will betray me." So, nangaon silag pan, yan ay wine. Si silag kaon-kaon, dako kay kaon si Judas kay gutom gudto. Kaon dilo kaon da Ginoo na Padre Ginoo. Ingon din si Christ, usa ninyo mo traidor nako. Kabalo mo sa gingon sa 22, and they were exceedingly sorrowful. Naguol sila. Sila apil si Judas. Mo ba Lord? Kabisan ng tawhana Lord eh.
salbahisa sa nang tawhana, Lord. Uy, di ba? Mag-all good. And unsa pa? And each of them began to say to him, Lord, is it I? Grabe sa nang tawhana, Lord. Di gid ko mosugot nga inanaon ka. Ginoo, apil ba ko? Ha, di ba? Si Judas. Apil ko, Lord. Burot diri ba? Apil ko mo traidor nimo Ginoo. Sa verse 23, Jesus answered and said, He who dip his hand with me in the dish will betray me. Iyon ang Ginoo, ang kauban nako nga tao nga nagkuha sa pagkaon sulod nining bowl. Okay, imagine mo ang pan gisulod din lang murag lawom nga plato. Iyon ang Ginoo, ang kauban nako nagpunit din ni moy mo traidor nako. Yumugi pagpunit ni Judas. Abi no sa account sa John mas katawanan. Kay pagpangutana nila, Ginoo apil ba mi? Apil ko Ginoo. Sa account sa John, ingon si John, ingon din ng Ginoo, ang tagaan nako nining bawol mo betray nako. Oh Judas. Si Judas isa tubangan. Kung ikaw si Judas, unsay imong ma-feel? Di pagid convince si Judas. Sure karon. Grabe so nimo. Grabe. Tanawang verse 25. Dili convince si Judas, nagdrama-drama pa si Judas. Grabe ka Lord. Then Judas, who was betraying him, answered and said, Rabbi, teacher, is it I? Sure ka Lord? Ako gid bitaw Lord. Nahurot ng pagkaon. Ingon si Christ, ikaw lagi Judas. You have said it. Kabalo ka sa verse 24, ingon din it would have been good for that man if he had not been born. Nakaingon si Christ, kanang tawhana nga mo traidor nako, may pagwala sa gipakatao. Munang dako kayog possibility nga wala gyud na save si Judas. Basahon nimo sa mga sumpay nga verses, si Satan misulod sa kasing-kasing ni Judas. And nganong nitabo na tungod kay lahi ang intensyon ni Judas. Kay balo ang Ginoo sa imuhang intensyon. Munang be sure sakto ang imong intensyon sa pagsunod sa Ginoo. Dili nimo ma-enjoy ang benefit sa pagkakristohanon hangtod nga di niyo masabtan unsa gid essence ng pagsunod sa Ginoo. Unsa man gid dapat ang intensyon nato? Unsa man di ay motivation nato sa pagsunod ni Christ? Now, number 1, dapat para sa kahimayan sa Ginoo. Dapat naay mabalik nimo wala basta para sa kahimayan sa Ginoo. Number 2, likas nga nature nato nga mga Pinoy nga kung unsay atong gihatag, doble pud ang balik nato. Sakto. Gusto nato di ta ma-scam ba sa atong investment. Kinsa na na-scam din Ako lang na-scam. Tanawa sa balik ko sa verse chapter Matthew 4:19 to 20. Balikan na to, tanaw na tug maayo ang point din ni Christ. Follow me. Underline the word follow me, mo ni commitment. Ang result, I will make you. Underline na nga word. Wala mingon si Christ, follow me and I will give you house and lot. Wala siya I will give you money, I will give you business, I will give you like this. Although dili dalo atong Ginoo pero di na mo'y intention sa atong pagsunod ni Christ. Ingon siya, I will make you. Bag-ohon ti ka. I-transform nako ang imuhang kinabuhi. Munang daghan biya sa mga leaders, mga church leaders, gihimong negosyo na ang church. Na mahimo nang mali ang intention, gigamit ang kabanggiitan sa pagpanultip tungod lang sa kwarta. And ayaw tuguti nga may tabo na sa imong kinabuhi. Ang intention, ang fokusan nimo, musunod ka sa Ginoo kay bag-ohon niya ang imuhang kinabuhi. Mas concern siya sa imuhang transformation kaysa imuhang ma-receive nga panalangin. Mas concern ang Ginoo sa status sa imong kasing-kasing kaysa status sa imuhang bulsa. Ug mas pilion pa sa Ginoo mag-suffer ka for a while para lang ma-develop ang imong karakter kaysa mudawat kas panalangin nga di pa kaandam nini ug mo ni muguba sa imuhang kinabuhi ug testimony. Kung tagaan ka sa Ginoo og bahandi,
tagaan ka niyag material nga blessing, nya wala pa na change imong heart, makapasaka ra nis imong garbo. Kung tagaan ka sa Ginoo kaalam, wala pa na change imong heart, muni makapahimo nimong arugante, hambog. Kung tagaan ka sa Ginoo opportunities, trabaho, negosyo, musaka imong financial level, kung wa na change imong heart, dinhi ka mahimong hambugiro, papasigarbuhon, ug malayo na ka sa Ginoo. Munang mas concern sa Ginoo, bag-uhon una ang imuhang kinabuhi. Daghag problema nga nahitabo karon sa imong kinabuhi, musugot kag sa dili. Youth, gikan sa mga teens, young professional, adult, sa mga senior citizen, naatay tagsa-tagsa nga level sa problema. Naay gi-deal, gi-workout ang Ginoo karon sa imong kinabuhi, nga usay ikaw lang ug ang Ginoo mo'y nasayod niya na. Ug tuyoon gid na sa Ginoo, mas pilion niya nga pasakitan ka, kuhaan ka, mas pilion niya nga dugmokon kung mahimo imong kinabuhi para lang mausab ka ug andam na ka muhimo sa purpose niya para sa imuhang kinabuhi. Si Jonah giantos sa Ginoo nga si Jonah gilak sa dito sa tiyan sa isda 3 days and 3 nights. Mas gipili pa sa Ginoo mag-suffer si Jonah para ma-perform niya iyang purpose kaysa magpuyo sa dito sa di mao nga direksyon sa iyang kinabuhi. Si Joseph the Dreamer, mas gipili sa Ginoo nga mag-suffer siya for how many years sa rejection, discrimination, na priso siya sa dili niya mao nga sala. Tungod kay gi-prepare sa Ginoo ang karakter ni Joseph nga one day mahimo siyang usa ka leader sa Egypt ug bisan pa sa iyahang kaliwatan. I know na ay gi-work out ang Ginoo karon sa imong kinabuhi. Ang imong kagulanan, ang imong problema, family problem, financial, emotional, relationship, unsa nga klase nga burden ang imong na-feel, dunay gusto bag-uhon ang Ginoo sa imuhang kinabuhi. Og hangtod nga dili ka mo grow, di ka ma-change niya na nga plano sa Ginoo, di gyud niyo makita ang tinuod nga beauty sa kinabuhing Kristohanon. Tungod kay ang kinabuhing Kristohanon dili ni sa usa ka testimony sa usa ka tawo nga gibless siya materially, financially, dagko nga balay, nindot nga sakinan. Ang kinabuhing Kristohanon mas naila sa usa ka transformed nga kinabuhi. Kinabuhi nga nabag-o. Mo nay identity sa mga Christians. Taliwala sa persecution, dunay kalig-on. Taliwala sa discrimination, dunay pason. Taliwala sa kawadon, dunay pagtuo nga nagalahutay. Mao nay design sa kinabuhing Kristohanon, dili na boring nga kinabuhi. Dili na weirdo nga kinabuhi, mao nay satisfied nga kinabuhi, success nga kinabuhi. Sa usa ka tawo nga tinud-anay nga committed sa Ginoo. Ayaw usiki imong kinabuhi higala igsuon. Dako kayog purpose ang Ginoo para nimo. Gidesign kanya para sa dagko nga mga butang, dili lang sa pagpuyo sa imong kagulingon nga standard, sa pagpuyo sa imong kagulingon nga box, gawa sa imong comfort zone, buhi og commitments sa Ginoo. Ayaw tuguti nga lumluman ni Satan ang imuhang Christian life. Ayaw sugot nga mahimong unfruitful and progressive, patay ang imong kinabuhing Kristohanon. Tuguti ang Ginoo mulihok nimo ug ma-amaze ka unsay buhaton niya sa imuhang kinabuhi. Beyond pa sa imong expectation, beyond sa imong imagination, one day mubarog ka nga sama ni Paul nga taliwala sa discrimination o rejection diha sa katawhan, ni barog siya nga satisfied, excited sa iganti sa ginupuhon niya dito sa eternidad. Ang tinuod nga direksyon, focus nato mga Christians nganong mukumita sa Ginoo tungod kay dunay Dios nga naghulat dito sa langit ug mo'y mohatag sa mga butang nga imong gihaguan dinhi sa yuta para niya. Ingon ni Paul, nabuhi ta para sa Ginoo. Kung mamatay ta para sa Ginoo. Ingon niya, mabuhi ta o mamatay para og iya ta sa Ginoo. Amen.
Magampo ta sa katapusan. Ginoo, nagpasalamat mi. Buhi ka Lord sa among kinabuhi. Matag problema kasakit nga naigo karon Ginoo sa amo ang pagpuyo. Duna di ay kay mensahe nini. Gusto day nimo Lord bag-uhon ang among kinabuhi. Usbon ang among testimonyo nga makita sa katawhan Ginoo nga dunay kabag-uhan sa among kinabuhi dili sa among katakos tungod sa Ginoo nga naglihok kanamo. Gusto din nimo Lord nga mahimaya ka sa among pagkinabuhi nga sa among kaordinaryo ug ultimo lang nagpabilin ming lig-on, malinawon ug malipayon tungod kay buhi ka nga naglihok namo. Ginoo, amo lang nining mga orasa. Mubuhi unta mig commitment Lord diha nimo. Tanawa Ginoo among kasing-kasing. Mahimong taming andam amahan nga mutugyan na ni Lord para diha nimo. Nga dili na mo kinahanglan i-let go ang among mga responsibilities. Ang amo lang Lord among ihatag among kasing-kasing diha nimo ug ikaw na ang bahala sa tanang aspeto sa among kinabuhi. Tagay mi Lord og kalipay, tagay mig transformation, tagay meaning, purpose, direction ang among Christian life. Aron sa ingon Ginoo kami mismo makatestify nga dili boring ang Christian life, exciting Ginoo, puno Ginoo sa mga panalangin, puno Lord sa mga butang nga gina-surprise nimo para namo. I-bless ang matag usa nga nadinhi ang nihimo sa desisyon. I-bless din nga church ang tanan ginasalig na mo amahan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen.